Anyang laki din. Hey, Rhea. Ay, adda ko makayat kung nga ipudnukan ka. Rabi una yan, Manny. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa nga agur-uray kan kaditarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ha? Ay, sige. Good night, Manny. Kita man ti takyan kumanaw nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta, sulit mait. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manaw. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batan nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko Aniya, ay ipudnom laang matikayat mo kan ko Anya ko matinarigat dita. Diyak kabalan ng kal. Ay na, permi mati nervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Jerwar, tasikat ti makaambaw. Nagbayaga ka nagururay Jerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo kan kuana? Ay, ito maminsan to na, angkal. Ay, awanan. Saan ka na makaduan? Mala, agawit takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laeng, ha? Bigbigat nga agong unget ka man nanang. Kasano ajak agunget? Day taamam nga ag 17 ang taon at dapay latex mate na. Dilagbain, manon ti apo ko na ititumang agbabae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa asasawam mo si kamanaw. Nakababain ko nam kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tangamayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakabsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen iti lang agpadpada kami. Hangam, apay asaan ko ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kan ko Ay na, manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manutawon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, taapay asaan. Ag nervyos ka na? Ag nervyos? Kano nagtaraki abaraw? Kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawe, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti tarakan na ababoy, ako na kapagkasar na. No, adan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama ang makaasawa di buridag mau? Kano nagtakraw titi balasang?
na akong nga gawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga ni ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya. Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmanan. Kano ka ano lang nga naganak? Kag, aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samot nga aganak ni bakit mo paray. Kag, kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Nagluko kan. Mala, ingka nga rudan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mabalasang? Ada yamot. Anya tinagan na itayawn. Awan, agawid ka kiting. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. Saan ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka dahin. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Ne, apay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabarawm. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manawi. Saan pa'y ba't anagaw-awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amon to pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangan tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga yung makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti babaw. Mapankuman pa'y ida pa kanon. Ay, baboy ka din ni Manoy dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kenduaan nuang. Asyos, apaw. Ay kat agkasar ko mga rudin nagadumagayam madingwan na. Ay, Manoy. Manoy ka na kan. Ni Angkal. Nagapam. Nabartag ka man. Nakaido maglaang basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka napan. Kantyawan dakto manan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka man nga agaram. May saka mo tamang kantyaw kanyak Angkal. Naskan abag-asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kidi urnong kun ijebang ko Angkal. Akasam dat. Nagita ay gamba. An-anram ngay nagita. No saan ka mata mga sawa? Ay, sa anak san ang mga sawa Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga sawa kan. Das ka na panunutam dito. Mga sawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ay pagkakan ka. Anya day Angkal? Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na baraw. Anya Angkal? Kahit
Di mo ko na nga ipalubos mo nga aswan di sa balineria. Saan Saan ko nga ipalubos? Ay, mulagayam. Ay, nasken nga ro na. Nga, ipatangkin mo. Tiyan niya, Uncle. Nasken ang matagikwam ni Rhea. Matagikwak ni Rhea. Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Nasken ang matagikwak ni Rhea. Armak ni Rhea. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalataanan, paray. Saan mo ka diya kasapulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng jay aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak man agarim, paray. Ha? Pudno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasyakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo. Hey, mayat ti makikapi dito'y balayo Ay katagkapi kalata. Kagat-gatang ko jay kapi kan asukar may. Ay, nay, nimit manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso mo ti rupa na. Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manaoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak man nagaram, Uncle. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungitan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay kaparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti escort, nanang? Ay naturad ka magaya man. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea, Uncle. Na, Nangag mo manang kao. Agparparik na kanya kao. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar. Nasapa ayan na ito'y. Kadno sumipngatan. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumilaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mo't maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak, Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taadda pa'y sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Taapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutin. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oh, ang mga numaatake ka mutin. May kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo agnervyos na tao. Rhea.
I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasagana ang mga ikalay sa akin ka. Nulakid di, songbatan na kita. Nagpartak kamatan? Agkasarta na dagos? Ay, kita niya nga adamot pagkalay satan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak, nalawa mo't gitalon ko. Anya kumapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan pabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunot akpay mo't Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Daytoy alaklakayan. Sa bali manon ti textmate nan ay babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nga gungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan, nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya, nanang. Naaram mo laang ni Rhea. Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay, saan? Saan nakababaero, nanang? Kaya't ko asawaan, natawid mo ti kinaalis na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis na. Ay, mabit lang, tainak pagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka anak na. Unang kal, kung nakmatkan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatak. Ay, kawan Ay, kablaawan na ngarudan ang kal. Ay, una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay, sos. Day tati atendara mang kag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkel, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay, ala, inak imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay daamin dagijay. Ay, kwa, pabitlaag. Apa yang kal? Kanon di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kiniriya. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya? Anya di pagkaskas na unay mo natin? Sa lodsod ang pailaang manyat pagungungtak? Ay unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No, ako mate. Unay mo natin? Sino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti Alda wa saan ka nakainom salbaga? Hoy! Si kaman pa'y ti tao akasda? Awan lang arud ang trabaho. Awan makuakwadam. Ngam ka na yung kaamabatag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Di nakpay kay din masibugan salbaga? Anya? Unay ka heksarden ka mamay. Nakababay laki dito ka robalet ang ibagbagam. Sibog nga. Awa, tinakababaen, tapod numet.
Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko! Gapoy ti kasta nga aramid mo! Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko! Hay, nakainom ka! Ay, pangasim ta sumardan kang kulakay. Ika maturugay, no? Ha? Dito ya kung sala sa maturog. Anya laki din, sibog na gado kang amo. Ay, among beshi. Ay, nasakit na talaga tinakam ko kinidagpon. Tapay, nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo, nagsakit na talaga tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko ni. Ay, kasanumat nga me, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yan na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwong. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasto unay da lalaki. Ngam nagalas man di busis na, ada ayog na. Ngam isukit ti isap-sapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, beshi. Gwapo ni Dagol. Ada itsura na. Isu na laang tawan trabaho na. Manugal. Artek. Babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay salbag. Sakit adaputot na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, beshi. May stress ka talagang kay Kuwana. Kunada nga ro, Beshi. If it's hurting you, that's not love, okay? Ha, beshi. Iso nga niya pa lang ter aramidam. I-break mo. Ay nagbayagan, apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwol. Nalabas matanda taga namin mo. Ay, unay ka na ya, gureng. Dahil mo lang sa sound ter aramidam. Tapno mo man niya, ha? Makareng-reng kan, oh. Hanya, tasakpaya talaga ti makarangrang. Ha, kita man day ta inaramid mo. Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa, alabad dakak. Hay, ispumat gayam. Ha? Ha? Hay, nalaklakayan kan. Ngam is wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawumay. Danom sa lang dahil ta napatawg, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Hay, salbag kakigde. Anya? Kat no danom lang dayto ya. Saan kumaalagang sag? Ingam, hay, nagangsag man. Nalabasan dayto yung aramidong kanyag na gol. Nasaysaya at lang no ang breakdown. Ha? Gureng, anya ka din dahil ang ibagbagam. Agbring nga, may. Saan ko mamakasta? Hay, saan nak amalaala iti kasta na gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyak. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay, ag-break time! Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang medyo timuritis bukan ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ka, ay na, una yan. Pigsapil mo dyan. Hoy! Ay, puno ti magbaga sa lumay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil nga ibagbagam. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nag-break kamay. Ha? Pudno ka di dayta? Nag-break kayon? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano aklo naman ti ayak ko. Ay, manipon dita, datan na. Anya?
Oo, naragsak ka ita Salome. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kini Dagol. Ha? Putno ka din nag-breakdown, Beshi? Katuan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-break da. Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katangaragrag sa kakitinitang imbagang Beshi. Apay, agdadaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Hun, Beshi. Ay na, nagwapo ni Dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti daydi aguring. Kunamat lano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahitang ibagbagam sa lumi. Putno, mat, saan aya? Iso siguro nga break ni Dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahita ang iwat mo aya. Sika babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragrag sakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo ba't tapno amaw? Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mat na. Asino ay kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dua kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol oray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Oray kasla sungrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-isisip mo. Ang mapitlaang, nidagaw tay at da ibagbagada nga da putot na, asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Naku namot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol ka nomad kami ti babae. Okay, namati ka ma. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kayan ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na yay. Proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamot anak na iti sabali, asaan na ikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa kay iti dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayatan naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay la kumata kas na Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, day take di Ay, saan siguro, Beshi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na ng awan mo't sir-serbina. Anya laki din. Unaklakit din wa sino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam guring. Ha? Ay saanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pang panunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni Dagolan niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo guring aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray
to, pati langit kandaga, awan sayo, tim kunak tumot, nay. Hindi, handa ka din dito ngay bagbagam si kaababae. Katpad naman, Oh. kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, maawatam. Nalabas matanday ta pa nagsasaom kanyak ka. Ken maysa, saan mo't ani dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik ken kuwana. Oho! Nagadukat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamsi ka. Nagalas abakla. Kasla ka na pa nabasa ti ubat mo. Anya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipa iti pagragsakan na. Maawatam? Yalakit din? Hay na, agyaman na talaga daya Salome. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko kingkuan. Ha? Tapay, Gureng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uri agto pati langit kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man daya pa naglablabas na. Ay, nalabas siya talaga. Ay, una yun sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapong nga tataiso ti kayan ayat ni Dagolita. Aha! Wan tata, kasta unay apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya dagol. Ngam kastay matan ti pa nagsasauna, ha? Malabay amlaang, Gureng. Takitaan tayo no forever na ka ni Dagol. Ngam, yalapat siya. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Ngam, bayamon, Gureng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na iti tattao nga inbreak na ka, gapulang tawan sa time. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas day nga aramid mo. Anyaya ti pare ko mau. Sika, sa lumimimi. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambanog asaw. Ay na, kastaw na abartak mo asin mangpat. Kita aman na pantalon mo, inisbuam mo tan. Ha? Anya lakit din dagol, sigod ka di akasta ka. Ay, saan, Mike? Nya, kita siguro mo pa. May sa nga isbura ito, yo. Nabasalaing isbo ko na mutay, no? Anya, saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan, unay kan dagol. Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Salubay, apay nga, yakas na saan ka ba naragsak kita? Tata, Nakaragragsak ka kada iti post mo iti Facebook. Uray mo lay pampanak ka nila gula boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kas talangam. ay, masurunak ka talaga kinidagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya kung mati pakasurunam, kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na, tata. Salumay. Nakababain ata, nakaisbo magmag na di ta kalsada. Aday ta, kat katawaam ni Gureng, ibagbagam nga imbrik ni Dagol kapula ang tawan sa yote na. Ngamita, mababain ka mo lang araw, di ka ramid na dya lalakay. Tata, Iso nga ita, nakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king kanon, anusam lata ka na, yung tikawan trabaho na. Mamartag pa'y, isbuan na pa ti pantalon na. Aha, yung laki din sa lumay. Oh, hanya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagol, ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni dagol iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya?
Siguro, mabain ka matan, gapo iti aramid na. Aga saman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay aga saman, iti day dya pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arot, day dya lalaki. Pasensya ka kuman iti nailawan na ibagbagak idi Guring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Ay, salbag ka. Is-buwan na ti pantalon na. Isarunulan to na itarupam. Salbag ka. Che. Ti may bagaklaking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo't lang no nakaka-proud day dya, Dagol, kat saan mo't. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta ona iti panangibabain mo iti ken ni Guring. Ibagampay nga awan ngamin sayutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tiga awan trabaho na. Tiki namamamartek na. Kan umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Sapno amom anya. Ni Dagol, ti klase ti lalaki, asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Hiyaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan ko na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Anya ka moten nga Lando. Apay anaskan pa ilang agabrod ka. Anya nga rod may ta. No dito ya lang Pilipinas nga agtrabaho, basi lang, ti mornong ko. Nangaruna ka, nanginamin na magagatang. Ngimina pa iti crew daw, kang gasolina. Sa bagay mo't kitdi Sana balit dulag mo ataw nga ginadayo ta. Ada mo video call. Ay, one man latan. Para kada tamo laang miti papangkoy jay Japan. Masigurado nga iti unag ti dua tawang kuyay. Makaorno nga kong bakay. Lando. Iti panangawig ko agkasartan tumot tayo. Sa pailak ko mga rod tamatong palamin dagita ka rin kanya. Tano saan? Ay, jaklamon. Kamatungpal Nya kalaki din. Ay, may ita. May ta anak ko. Saan kan nga agliday akasta? Nanang. Nag-abroad nilan daw para kada kayo. Para mutlang iti masakbayan yaw. Ay, makapaikawa mo't ngamin nanang. Maikawa tasaan ko ang makadkadwa. No, mailiwak kan ko na. O na yan, Maita. Saan ka natin iyerman? Anya laki din. Ninanang mo't. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Kat, tapno mailiw-liwag mo ti iliw mo kan kwa na. Mangsapul kay ti trabaho. Manggad ka. Ha?
Saan atay ada ka lang dito balay ng agmalmalam? Ado mo ti babarkada ang mabalin mo ang pagpatulungan tapno makasapol ka iti trabaho saan aya? Dayta, katno kayat mo Angam no, ti sadot mo ti pangpangrunam ay dayta ki din. Hala ni nanang, wan ka di, ang trabaho apaw? Rumbang laang Alangan kit di mo't amang namnama ka laang iti pawit nilan daw. Ang mga nalipatam nga agayan ayat kayo pa'y laang. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso anaskan nga dalat tabukod mo akwarta. Mayta! Hoy, friendship. Ang mga adam mo amabalin ang pagtrabahuan. Ha? Seryoso ka? Si kakit di mo't. Sa anak mo nagang-angaw, anya lakit din. Kahit apay pa lang agsapol kayo sa bali nga Apay hindi mo kaya't ngagtrabaho kanyak no bilang laang. Ha? Apay, agkasapulan kayo iti kadwam niti restaurant mo, friend? Agkasapulan na ka talaga tapi manaw ni Goria asigot akad kadwa dito Kasta ka di? Kaano pa epay manaw? Hindi pa'y napanalawas Itakala ang mga may ngomay dito Unta maboring nga kami di balay may manipod nag-flight na nilan do di Japan. Nakaskas daaw man, friendship. Takayat mo tagtrabaho ita. Amo matan, kaya't kumot ang iliw-liwat iliw ko kinilando si kakit dimot. So you mean, no sana nag-abroad ni Lando, awan pa'y plano mga agsapol iti trabaho. Ay, anya laki din. Saan mo't akasta Basta ibagam no kaano ak amang rugi. Katinton bigatin pabayagan pa'y lang. Anya laki din. Hello Lando, kumusta? Good morning. Good morning, Maita. Apa nagsapa ka mo na nakareng? Kinakadigos ka pa yan. Wan tamasapak amapan iti restaurant ti best friend ko. Ha? Kunaman, no'y tardi ka, sumra. Ngamnas kan amasapak agrubwat amumatan. Nagrigat ti pagluganan nga agpaili. Sa bagay magkidi Gaala agrubwa ka nga rutan, Maita. Inamot na nagtrabaho. Agan anad ka dita O sige Lando, agan anad kamot akan kanayo na. Love you, Lando. Apaw, nagsapang utin, Maita. Siyempre, nasapak tapnawan mo ti makunkunam kanya. Abay, dapat lang No maladawak, ang mga no adakaltas si Stueldok kan ka, ay salbag. Saan nga amangan, tatalaga akaltasan ka, kung naktumat. Nagado ka nga mo. Mala, ingka nga rodan ija kusina. Ada ni Auntie Helen ijay. Isagsagana na lagi ti maluto amino, itang aldaw. Tulungam latan. O sige. Aywan, ang mga no saan ka pa nagkape Ada kape ija kusina. Ang mga naman may gatang mo iti kapem, babae ka, poor. O na yan, sika talaga, malawanan. Agkapiak mo nagpaisutan Kadadaras ko ang nagrubwat, sa anak ang nakakapi, iji balay me. Naimbag nga oras si tata. Anyat order yo. Oh, kita anak matlatang tata. Salsalud-sudak no anyat order yo. Nagpintas ka nga minabalasang. Anya? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Maita tata. Sana kumamit nga awagan iti tata. Ta sa anak pa'y mat una ala kayo. No kasanot ti kapintas mo. Isumot kapintas tinagan mo. May bagay unay king kadyo. Anya? Inaldawak sa akin di nga umay mangan dito Dapat yung kabarbaro ang nagpintas sa balasan, Joe. Mamati ka man kanyak. Nagpintas ka kung nakait. Ay na, kat pagyamanak nga ron no kasta. Mala, ibagayo nga roda no anyat order yo ta siya kung timang isagana.
nga agawidak. Salud-sudon ka man pa'y friend no anya tinagan da di alakay. Tayo customer tayo iti aldang. Ha? Asino alakay? Tayo nagkunakadiking ka anapintas ka. Ay, Diyos ko, mamati ka, may. Amomse ka, nakaka-offend ka na ha? Kahit saan mga minapudno. Ngamsi ka, apo, kasto unay mga isem mo, salbag ka. Nagan na lang mo ti damdamaga kat. Kanayon na dyan, o may mangan dito eh. Isuntulat tamot ten ati saludsudang. Apay magugupwang kaking kuana, agkalkalyo mo eh. Nasem ka talaga tilakay Anya? Ay, sinaludsod ko laang napaka-judgmental mo naman. Am mo kan mayta, manipod engro, naging gay ti murdong tibok mo. Agawidak man laang. Tisweldo mo nga eh. Sa mukha ding alaan. Oray weekly latan ti panagsweldo. Yan lakit din. Naimbag manan nga oras yung manong. Manong kunaklatan at saan nyo matakayat nga awagan kayo iti tata. May mayat ading ginday tamanong. Ngamtay ko lang kanya katata. Ala, anyang harot ti order yung manong. May sa order man na bulalaw. Kasla kayat ko ti agsabaw. Nabanugak ngamin. Kasta ka di? Anya nga'y tinakabanugan nyo, uncle. Lapan ko pinaginom iti danaw lagiti baka kijayan tinaglawa anak ay bulusan da. Kaya ti asawan, ado ti ba kayo? Kan naglawa ti dagayo. Siyempre, sa bato na nalawa kay san unay nga daw. Sakto lae nga makun ko na. No, adda manghayat kanya ka kay. Iso, timang tawid iti amin adaga kan baka. Ay na, nagbak ng matgayam na ito alakay. Ay, sapay lako matagdaton kanya. Mayta, adda ka di bagbagam, agkuti-kuti ba't na kita bibig mo? Ha? Ay, awan, uncle. Ala, dito'y kailangan tayo sa ganak ti order yu abulalaw. Bigbigat ka mo, awag ba't nilando? Nay kasong batam Sana nanang, inton malamtulangan. Agrubwatak ta mga numaladawak. Aniya, apay, ada ka di sa inyo nagkinawatan kinilan daw. Ha? Awam mo nanang, masadutak laang ang makisarsarita kan kuana. Ang mga noan niya pa'y ti panunutan na, no kasta saan mo asong batan. Kat panunutan na kadilata nanang, anya lakit din. Uy, talaga ganado kang agtrabaho mayta. San mo pagan ano tag day off Siyempre Jack pa'y matmarig na tibambanog ko. Iso asim kaklatamot Oho, ti ko namkidi. At nagkinaawatan nyo iti dahi ala kay Romeo. Shhh! Titangiwat mo. Ang mga no adama kang narigatan. Anya? Kaya't mo asawan, puno timbaga. Wan, kinapudno na. Kat agayan ayat kamin kini Romeo. Kinaklon ko na, di na minsan nga daw. What? Kinapudno na, kat planok di makibreakan kinilando. Hoy, Mayta, agpampanunot ka kadiwan no saan? Mas pilyam ki din da di alakay ang nilando ang nagabrot. Makaurnong laang para kata kayo. Jakmat na patya na saan nakaluklukon dahi alalaki. Iso kasayaatan na, ag-break kami langan. Total kat mariknak mo't anapudno ni Romeo kanya. Anya? Nilando ngamin, kat naskan pa yung agabroad, tapno laang makaurnong. Kumpara ki ni Romeo, ang naglawat ti dagana, kan ado ti baka na, ado pa'y kalding na, kan ado pa'y nuwang na. O di pa, instant akinabak na? Ay, jak amuking kamayta. Sana bali, tanututusan kat manulaang ang tibiyag ni Romeo na batbati diti lubong. No ipananton. Akat, syakton ati akin kuko kadagiti kinabak nang na. Instant ko naman. Anya lakit di. Mabilang, Mayta. San ka mawatan? Hay, basta! Nauma akon kan kalando. Iso kasayaatan na, ag-break talaangan.
Jaka tikas to nga ginadayuta. Anya? Apay ka rin sa bali ang lalaki, itibiyag mau. Iso akas talatan kalakanaking kamang ibrik kanya. Wan Lando, jaka ti agilimad kan ka. Ada ka barbaro a boyfriend ko, iso ni Romeo. Anya? Iso alipatan na kon. Lipatan mo nga dakayan ayat mo nga gururay kan ka dito iti panagawid mo. Maawatam? Ay, Mayta, saan ko mama kasta? Nakaprodak para kadata. Kuminsukat na langit sa balay. Ay ayatak ni Romeo, kunak manan Lando. Iso pa nga asin ta saan na kun ariribukan. Anya? Oh my gosh! Amo ka din ni Romeo, ama si Kuga, Mayta. Saan pa'y nga rod? Tadyak pa imot na ibagakan ko na. Nakunanamot kit di, asukunan na kanuin ton aldaw. Mapan kami dyan tinaglawa adagana. Nga ayan dag tinagado adingwan na. Anya? Kit na imbag man ta nakaputot pa ilang dahil Romeo. Kaya kay mo ito. Si kakit di mo't. Saan mo't unay alakay ni Romeo Diyak amuking ka, Mayta. Mas pinili matalaga dahil alakay ngam ni Lando. Mawanan ni Lando yung break kun dahil lalaki. Imbagak amang sapulatan iti sa baling ayatan na. Ngam siguro, no sana na ibaga ni Romeo king ka nalawat idagana, kin adot dingwan na. Imposible mo't ano yung kayang mau. Anya? Yung kayang mulaang, alang-alang sa instant na kayamanan, tanga. Makasao kamot baklamot. Practical tibiyag itaan niya. Kahit wan mo ngamin, podno a practical, ngam sana kaya't asawin dahit na, kahit kayang mo, oray lakay, basta da kinabaknang na. Ay, Diyos mio, marimar ka. Practical di biyag, kahit agtrabaho ka, agtrabaho ganern. Ay na, nagpintas mo tong TV dito, Romeo. Ay, wala. Ngemno ka sano kapintas te view ditoy. Napimpintas ka lata. Anya? Ay, ungayap. Nakunam itay nga da ibagam ganyak. Anda ka di kayat mo nga ibaga. Oh, Mang Romeo. Anda kayong dayam. Oh, garay. Wag, imay ko man impasyar ni Mayta. Ay, ungayap. Iso ni Mayta. Ti ibagbagakin ka akay na at ko. Naimbag nga oras mo, ading balasang. Sakgayam ni Gary. Tibos ni Mang Romeo. Saktagan ko ko iti dahito naglawa adaga. Kastamot tayo lagiti baka kas kadakalding kanwang at ditoy. Anya? Ay, mabait lang. Agang-angaw kayo ka di? Kasalong agang-angaw nga ibagbagam. Iso nga maya kita dito, itad ko ti sweldo ni Mang Romeo iti makabulan. Anya? Pasensya ka kuman, Mayta. San kumitin ang nasasaukin ka at tauhan aklaan ditag. Punutin ako na ni Gareng. Isaw, tiyakin kuko iti aming adda ditag. Kang runaan dahito yung naglawa daga. Anya? Kasanuak pa'y itan. Naimbag pumangot to sana ka masikog. Ay, danga. Day tatimangganab mo kunak manan. Nanang. Danga ka talaga. Gapula ang taimbaganakan ka nga da naglawa dagana. Kan ado adingon na. Ay, inkayang mumatan. Ay, jaka mo no niya klase a panono ti adakan kamayta. Nanang. No pa'y kasta. Ay wanam dahi ta si Kugmaw. Ang mga doan niya pa iti mapanunot mo dita Awan basol na dahi ta. Nanang, awan mo ti plano ka mangipaikat. Ay rumbang laang. Anya lang ang timakuna nilan daw no maamuan na dahi ta nga inaramid mo. Nanang, kaya't muntumot nga men, tay instant a kinabaknang. Anya nga ita, naloko ka lang nga road itilakay. Panagkunam kat ko, kuha na tinaglawa adaga kas kada animal, tagayam, tauhan laang. Ay, anya lakit din.
Anya nga itamay ta. Nagararapap kamad siguro nga agbalin na doon niya. Gaputat pa nagkunam, kabak ng launay, dahil alakay. Tagayam, tauan laang, anya laki din. Ala, huston. Ang pangaasim tagtrabaho, aklat ako makan ka. Ay, katuan na. Saan ko mga imbaga papanawin ka? Ngam niya, ang mga nadan tumanan mamamum alakay. Tay adalugan na. Sa ludsudam to pa yung aming nga umuna, nukukwa na. Tama nga nubulod lang, wano driver da laang, ganon. Si kakit di mo. Saanan ang maulit? Diyak kaya itong tilakay. Kad, di mo ko na nasubyam ni Lando. Itapay ama si Kugkan, dang nga. Saanan na talaga? Mababainak unay kan kwa na. Oho, nasaya at mga tadapay na bate pa nagbain mo. Adal day taking kamay ta. Amom nga mo na, sakbay nga ikayang-kayang. Ganon! Nyalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.